sige. Yung kami magkaroon, kaibahan dong anang pamilya si nanay na karon nga mga pamilya, no? So yung kabisang po nila. Okay? Noy, kwan, kagi plastar ang aton sini ngayon ko kagusinit kun daywa kung nabuitan. Kay bano aton naman siya PNP. Yan na kami. So ge, daling kida makaron. Do anang nga dayaw nan. O nga ra na Jack. Imorado nga ni Jack, okay? Anang mga pamilya ng anang nanay, sino to ang nanay kay ina? Okay. Sige, maning nanay niya, ariyo. Na aning nanay niya nga may shoulder bag, okay? Oo, na maning nanay niya. So, okay, gina sige. Ginpon out na ito ang service rate and pag mo siguro ito po magkina eh. So, iya kami kedua para kita kenangan semana ini interview dengan Medina gambar anak ini sa 2019 pa ng Indonesia sa Dagataran Ilo. Ano ang hayo ni Jack ni Nay? Kung tawag niya na si Jack, ano ang tawag niya sa? Jack man niya. Huwag man iban na hayo sa Toto, Nonoy, o kunang na. Toto, no? Si Toto nila tawag mo. Sige. Ada gila sa highway ay. Iyagbi sa highway raya ra man na mail. Do nga nasambit karon nga punararia mo na ngin pang pull out anay do pan. Do daya karang mga behikulo na nag-aabang sa may grahe para makapasaka sa pamilya. Do no si Jack, wa na mga 2019 pa, wa mo siya sa itinanay na kung siin tinger, wa man mo magambal kung diya saklan. Sa total do datong pag panampanya ni sabyan sa sabi nagsulunganom na mga bata ni si Kwan ay si Jack. Toto nila po tawag kontra sa Jack Out. So, hindi natin ay nanay na makita ining bangkay kung imogid man, iba maganong nga. Yan mga kampal tayo, mga 18 years old ang kampal rin, no? Mga 18 years old na yun. So, yan na. Okay. So, siguro na yaraton naggintawan at taga-puniraga itaton karon nga mga face mask. Yung mga face mask sa Tandaray. Okay, so siguro patanaw na ito ang yung polis. Okay na, no? Patanaw the decision. Sir, tayo ko po? Sige, oo. Ginpost mortem, sir, kailan eh? Yan, ito na nigay lang, ginpost mortem. Dito po, para bilya. Okay, sir, sa remittansi sa nangalala. Ito basta ginilipyo na ninyong bantay. Pasud lang ang apat mo, sir. Para hindi na magkwan. Baho, matsapay ko lang yun natin. Dito na tayo, no? Ang mga tabihin natin yung pagtanaw ito, no? Okay, sabi na. I speak ka na. I speak ka na. Mga pinabilog tayo ko. Tara, good may jura yaw. Ha? May anak pa rin kang dayo. May tatlo pa yung sa ugo. Doon ng igo. So, may iya pa sa bukan. Mga pinangbilog tayo igo, sir? Sa sumtot ang wago, no? Bawa. Pagod talaga na kay doktor. Mga wawo kita. May liog pa daywa ya. Tapos, ya sa to, oh. Saksak kita tanan. Tapos siya, oh. May iya, ginaskan di. Yan ba? So, May ito, sir, anong nanay raya, sir, oh? Anong nanay raya? Anong mga gumangkon? Bata niya niyo, kambal. Ako ni sa. May kambay bata ni si Jack. So, wa pa man masiguro ko niya, pero siguro. Man niya pag sigurado pang makontrol. Sabi, oo. Hindi ko lang pag-ipakita live. Sige. Okay. So, pilag na sa ligo? Kalapit to, tama to, ang pila. Pila pa yan. Si Moniso ginaliog dahil ba? I speak ito, what to tell you? I speak ito talang tama. Oo, so ikaw man. Yeah. Ginaskan mo.
GC lang tawag, bigla na patuto. So, Sa nga napakaraan, mas sabi na ilang siguro. habok sir, anong yung sakina? Ano to? Ada pilay ito. Ito ginbunagan, matiganan Sa sa... tumaplik, tingnan ang pilay Oo, may open ko eh. So, ginipyo yun mo. Saan ang iya, buwa matadigo. Iya tanang sa kanang. What's your post? So, initially, Dr. Kena, ginpang tanaw, ganyan, mga dagom sa. Madagong may matatang kita na punta nila kay doktor kung silang sentimeter anang dagong. Hindi kita ipakita masyado partanan ang kaundang sa bangkay. Noy, basta, imaw? Siya? Hindi Kung man. ninyo, kalimawiyat. Hindi pagpakita niya, hindi pagpakita lang. Hindi pagpakita ang kabukusan sa bangkay. Yan lang, Max, yan. Ang nanay, nadayan din nanay. So mga nurse ginang igin, postmortem ni Dr. Maravillas. Mga tangit sa pagkakita ko na ako niya, mga... Dr. Maravillas, Launa. Launa giman, tama-tama Tapos giman. labas eh. Pero nauna, Yerosoko. So kung giman, sandak ina to nagproseso sa lugar Oo, mo. tapos nagto pagkat Ako Yerosoko. pag iya. So may record na sa nga muna. May tato si ginatanaw ginabinanat mayadan kung ano do. Kung sa imogin man. Ano ro patandaan na sabi mo tato. Sa uwa ba na ako kalingdingin, sa ginilisan ako sa alang ba? Ano kanan to? Dayat abir abong dugo. Sana mga nina, uwat hawas dugo. Wag gid kintok eh. Intok, at sa matkugong malakyan ko. Grabe. Oo, nga ni Rice Peck, hindi takador, hindi takapandang, hindi So takagura. dugo nga to nag-agi sa nang ilong ng baba lang to. Matsari karat na siguro, oo, matsa, Datot at. oo, anong mga nina rin karat. Pero ato mga ice pick ato Dato, ego. di nga magdugo. May kuwat magdugo gid. Okay. Ang bukod, pati na pag-factor ka to sa amon nga Bukan. oo. Bata, Dito matsagin kanyo tayo mas. Ginagat mo to pinilang. Ginagat na siguro nga rin to. Anat police ron nga kuan ay kung sabi may ginatawag nga primary crime scene at secondary crime. Secondary na to nakita nga ginapog nga to sa scene. Siyempre ang mali mo kinami kung nag-aamat-amat din mo. Posible magkatabi pa kita. Kabi, sa, wala ko magkanay kabi. Okay na kita. Adlaw, hindi man natapagdago na, dahil abang makakita. Pwede man kabi igid. Oo, Gaano dugo sa pagkanan ng Nagawan ma'am no? oo, gagawa ang natugo. Okay. So kung may daywa imo ya so I speak ka na sir. I speak. Madago ging kuan ma ging Ikaw ko ng doktor eh. Si doktor kan makakuan dahil na ibabag postmortem. di ka na liog daywa. Karao, di iping yaw. Daywa gid. Kagi do, dayo. Tapos Abot para. inatagtaran gid mo. Tagtag ang. Sir do na kung ging putos ka na kainayam takin niyo to. Oh, yes sir, pero Oo, nag-uuro nag-uuro pulis. Naman O siya. ginkiwaan nanda na. Oo. Sa dugo. Nasa plastic. Okay. Ganda ko nung panon to sa mga hotel ba kung may kapareho. Kapareho nga kuan yun. Shit, meron. Kay kung may kapareho nga budget nga to nga ito sa mga hotel agud pareho. Ito natabo So rong natabo. krimen. Sigurado. Oo, sure mo na. Ang talagang putos siguro exit nito. Hmm. Tag din na ito sa Kaya rin basta kung gagatuog or biktima, gagatuog gagapiga, may kibahan Oo. ito. Kasi kaibahan hindi na sa bilog ng Hindi ba? krimen. Bisan ako hindi ako magpating sa bilog ganun ang himo. Oo. Sige. Hindi ko naghahabok-habok na imo sa bangod sa pagbakbak ano. Maga na ba? Ha? Amo gina sa. Pinaga. Amo na sa. Capacity di mo. Nanay, amo na sa si Jacket Man. Siya pag may nabo nila. Kami nung nari mo sa may tuhod na na. Ano ba ang sahod? Ano kay tanong ng bata? Palista lang palista lang agad. Manano sa Nanay na. puwod Kay ko bata. may nunar dili mo, may nunar imo. Kasi nana sa awa, ma'am? Uwaga nga tuhod. Si Mrs. Nana. Papa. Kuha. Siya. Ay may bata. Papa mo ginaman. Paano ano pati manaan? Kaya nang nanay siya. Ano yung marong kolektor? Kolektor nga? Kolektor? Kolektor? Ha? Kami di information ko ano ginawa Ano ba kung kayo nakakasigat? Wala kami kit. Mga pila katuwing nga. Nganto. Mamong. Ah, kadugoy na to. To, yes? Para kung kay Lula.
Pero ay kaulit ulit to. Ay kaulit. Mas, Kaulit mo sa pero ano lang, naguli. Pero ay ka mo impormasyon kung saan mo magtrabaho. Marka tirong kang irong na nag-deform pa. So kung ang ni nanay na ikaw misis na kwan man makon man na ina si Jack. Sino na no? Anang daw tiya ikaw na no? Iya dito ay buko ko dumi namin. Pakiisa. So hindi karon amo ni karama karon do sitwasyon nga anang hambag ina ni Joros nga hambag ni Joros kay ina nga kumpirmado imo bangon si ilong ni Papa na. Oo. Ilong ni Papa na agsitiyan niya naghambal nga may nunar nga daw amo gidto. Sige, nagpang-alcohol ang anay sila. So ano plano subong it pamilya kay kumpirmado nga na siya nagidman. So do mga igo it bala. No bala, igo it mga dayang matagom nga bagay I speak. Hay kwan do yun nga maintok lang hambal ko aton taga na kapitiraria maintok lang nga igo pero mga madagom, may igo pa mo sa kwan mo. May igo pa mo sa may daywa sa ugo. Daywa iya sa tutunlan. Oo, daywa sa tutunlan. Agani ron hay haning may gapuko or panigurado gid nga hindi na buhion imaw. Plus binakbakan siguro anay imaw. Kay may open wound imo di kara sa anang kilay no? Kilay nang no? Di kara too nga kilay. Oo, so dato siguro madugo Kay kaina do budget nga to kaina. Hay datong among dugo kaina, Radyo Manmel sa aton mga viewers, datong dugo hay posible dato rong binakbakan ani mo para hindi nakugak. So hambal ko police initially hindi mo bright sang katawo sa bilog o daywa ka mga responsable nga naghimo ita krimen. So posible nagagubog do biktima nga motor o comporter o ratong pinaka-budget dong ginagugban ko biktima samtang gagubog posible binakbakan initially doon do mga teorya daton karon nga nagadagan nga investigasyon. So kay na si Police Major Gatchalian no daton Chief of Police no Gatchalian no aton nga Chief of Police Hintalian si Police Major Hintalian itaton karon nga naman siya PNP imaw to kina do nag pamuno na ko investigasyon do motor na to kina Radyo Manmel tag na recover to sa may istansya Tigayon area gindaga iya sa ginton over sa naman siya PNP. So ginton over sa naman siya PNP una-un makaron sa naman siya PNP taga tubang na recover nga motor kina nga smash pink nga color nga Suzuki nga nag match or nagsigo dong yabe nga una sa biktima nga ginbuksan sa anang pinaka-bangko mga kundi buksan mo bangko ita do bangko yun makita mo do U-box nga may nakarehistro sa motor bukod at pangalan kay Jack Miri Ragi kundi nakarehistro ana sa sangka daya karang company nga posible base di kato nag-obra si Jack o kon imaw gid man nagadaga ko na sambit karon nga motor or hamat una ka na doyabe kat na sapuan imaw nga ginaputos kong budget di kato sa may barangay barangay Albasan sa naman siya kay na mga pasado alas 7 hagos na pull out tubang kay mga alas 9 pasado man kina it odro o agahon yon di kato sa lugar. So dinaga sa sangkapunera iya makaron tinagon og pamilya donanay iya makaron donanay nag-abot alauna naghalina to sa Miagaw Iloilo alauna umabot di siguro mga alas 5 pasado nag-alas 6 na nag-abot iya sa dayakrang numan siya PNP do ginobra ni Police Major Hintalian itaton nga naman siya PNP ginalalayan itaton karon nga mga personnel ita naman siya PNP ya makaron harado po ni Raria ginpakita sa anang unga nga kambal nga si Joros
si Cyrus anang kambal nga ito makaroon sa Iloilo, si Joros lang nasunod. Kay si Joros nga ra imaw rarong last sanda nga nagkita ni Papa na sa ginhambang na naton nga nakita sanda incidentally kat gapangampanya si PBM sa Gimbal Iloilo Radyoman Mail ag sa aton karon nga mga viewers. Ano ra nang ako tang bawal pagpakampanya na pagka-target sa Vice President o 2016 o pagpagtakaran. Kurundayagang eleksyon. Oo. Oo, kundayang kay kuan doyon nga ito tanan kato di ba kabaabo to nga tanan nga series adto ito tanan hagos sa Gimbal kato ginpaparada to ginkargahan it mga bilog nga Western Visayas ginako to para mag-attend sa nasambit karon nga kuan nga pangampanya ni PBM alas kuan lang bago do eleksyon. O di ba? So dato na nagkita ni Joros nga daw gindahuan man sa gali sang iyang papa kwarta doanat ang nanay kara sa abroad sa Gwa. Oo, ambot lang kung kasayon nung ina. So si Joros ag si Cyrus una ta kay Lula na. Una ta sa kay Lula na sa may barangay Gibungan sa Miagaw, Iloilo. Nan. So makaron da naga-istorya ro pamilya do taga-anak ko puneraria agro nanay ginistoryahan ko nando rumayad. Okay, ginistoryahan nga. Abi sige. Panlang kamulang ni ang anong umbrahon naton nga mapauli namong bangkay sa Iloilo. Siyempre kinahanglan gid ang dako man nga budget para ipauli ang bangkay. Magkasugod depende sa sugot nila kay dali man ang istoryana, no? So aton man lang ya makaron do konfirmasyon it pamilyagin pa kanda kon do postmortem examination kina ni Dr. Marbilla. Initially wago ka mga igo sa Ogos anang kragit sentro baga Ogo tutulnan daywa puro ice pick ag gasunod iya sa anang kilid to kina radyo manmil nga nagagaob to kina hindi kagwa dugo mo gaob ang tawo kundi kagwa ang dugo nga ra sa sulod sa nga lawas na no. So pero do dugo ka to kina nga nakit-an umanunta sa aton nga mga tagpagamati do dugo ka to kina sa budget ag datong ginputos imot mikuto aliya dugo to posible halin sa anang dahi sana may kilay ba daw binakbakan it matig-anga bagay tubo or siki it bangko daw lamisaw o kung ano man dang matingang bagay nga ginbunag sa ugo it nasambit kang biktima ang posible pagkalipong Kung ano kadalong para anong raso sa ugo pero atol ko nga RH ko na nga di kanay nga unit yamang unit yamang sa makapiten makahambay kon dagam correct kung ano kadagom pero hambal kay ina ni kwan ni tagana it anang asawa ro nga kapangagan bikana kara ko punerarya nga ra iyara kami sa may kwan National Highway it barangay Tundog dali karada Tundog tadi karada ay magapit lang tulay ay Tundog tadi karada Tundog area tulay yun ay ano di kara baybayan to sa unahan ay baybay na to highway ra no highway ni na dasig pagton at kalibo kalibo na oo. So dayang natampangan naton makaron barangay Tundog. Okay? Barangay Tundog. Hada do tulay nga sa unahan karon Banwana it Tangalan. Okay? So Tundog dagli do namtangan ko nasambit kara nga punerarya. So do yon no. Ginkumpirma it pamilya do dagkay namin nagkuan ako nagbat-in lang ko kina sa between ko dayang pamilya kay ina nagbat-in lang ko kay gusto mi ko riyang pakaisa ko ni Jack ay iuli na do bangkay sa man iuli na do bangkay sa Iloilo ay hindi man pwede na siguro nga daan kay proseso nga tawag mo proseso nga ginatawag mo na nga kinanganon naton nga before man i-release kanda do bangkay hay may hustisya man baga bisan mo to at least may ipakita kanda kung ano do dagan kung investigasyon it aton nga naman siya PNP ay nakakuha man nakasalalay mo do investigasyon it aton nga naman siya PNP especially nga do pagpatay bagahay do planado do pagpatay bagahay kaburtal-burtal amakon mga bakbakan posible dakbakan ka na matiga nga bagay na hilipong ka tapos ging buno kanang dayon ice pick ro gamit hasta ka mabugtuan ginawa no radyoman na mail so grabe ka patal so hindi basta-basta nga
basta lang i-release itaton nga naman siya PNP kon ano ro proseso kundi dapat man ay kwan man sanda kumbinsido man do pamilya especially no nanay soluhan non man nga unga si kwan nga ra si Jack oo imbilog man lang imunga ra pero como may asawa ito sa Iloilo nga ito ta makaron sa abroad nga may unga sandang kambal si Joros ag si Cyrus nga iya makaron si Joros nag-iba ag imo mismo si Joros kay nahambanan na paano mo ma-identify si Pama po kung siya sa iya ilong kami nun may ko naghabok na Mel do anang kwan anang uyahon makaron kay kon pa istoryahon na medyo kaina pambi kabi pambi so 24 hours na hindi na nga makaronda kung anong oras ang kabi hindi pwede kuno kahapot adlaw ay may makakita kay kita mo mo dagan ito nga kung may ihugog ang kato siguro sang kasako nga basura makato makita ginanda may mapunagid kay mo much more kung ginputos nga patay nga gawas ihugog mo lang basta-basta di kato sa lugar nga to kundi manaog ka kun motor di imo ginsakyan motor di imo ginsakyan posible nga manaog gidro ga drive agrog angkas agud buligan imo nga ihugog ro gawas kung biktima o kung tricycle man og daywang sanda manaog man do driver ag buligan do anang kaibahan nga ihugog sa tricycle o kung four wheels man kung si anong klase nga four wheels pick up mauna nga ito lang sa likod ginbutang o kung sa sugod da kung SUV buligan isang katawo o daywang katawo para ihugog di kato sa lugar sa may barangay Albasan nga kung sin ito nakitaan dong nasambit karon nga bangkay ni Jack Miri Ragi ita barangay Agibungan sa Miagao Iloilo. Okay? May mga minutos. Hugaton tar pamilya eh. Hugaton tar pamilya. Siyempre, sanda makadesisyon. Anda lang ni kung gusto kinang, mauli na lang sila. Pero mauli sa nasubong, kung ano ro magiging kwan, ano ro magiging investigasyon, naminamintang investigasyon, ano ro magiging desisyon ko ng pamilya doon na ginistoryahan ko raya karang taga-anak ko punerarya. Siyempre, kinanganan do budget nga mabaw para sa pamilya para iuli do bangkay. Hindi man lang basta-basta nga ikarga lang dis patrol police lagi uli iatod do sa Miagao kundi iprosesot maya do bangkay, imbalsamahon, limpyuhan sugod sa kabaong. Pilaro kabaong, pilaro budget pagtuto, pilatanan, package deal, start igubong, damoron na matabo karay. O kung pwede man nga, ay sir, kami lang, may kamulang di, kay may amo matampo nila ito nga amo parinte sa Miagao, amo lang to ang maproseso dito, kami lang bala, ang amo lang bayaran sa inyo, ang pag imbalsa mo. Ito nasambit karon nga bangkay o pamilya namon nga ari di sa inyo pag hinakop diri sa Tondog, Tangalan, Aklan sa John J. Funeral Service Radyoman Meal. Okay?